Mahidlaw sa tanan, ani kita sa pagpamalaadong pagwasir sa magahangot Diyos. Ang pagsimba kaniya sa espiritu kamatuoran, mao kini ang yung LOD, ang lesson of the Bible, the gospel lesson daily on the message. Ato ang marathon lesson, communication God, Abel Caswell sa Exalted Edition, kan 6 part. Dari kita magatuon sa pizza karono. Nasa inyo ang mga cellphone, makita no sa status bar, i-pull down Monday, December 12. Unapod sa kalendar ang pizza Monday, December 12. Sa linya kita nga ikatulo nga semana sa December. So ang ato ang sunrise ug sunset karon, same ra siya gahapon sa inana di ay na siya no. Dito na to maklaro sa pagsabado na ang anaanagi kayo ikausaban no. Ato ang sunrise karon 5:37, mag sunset siya unya same ra gihapon 7:25 no, kon ala 5:05 ang yang sunset unya. Sumaw ka na ang ato ang mga pizza ug sunrise ug sunset nga tunggi hatag. So ato na hanayon ang ato ang pagatun-an karon. Ato ang hanayno nga tulo ka devotional og tulo ka sabat ko. So welcome kita sa ato ang Monday's Marathon Lesson karono, ang fourth quarter sa 2022 og lesson 12 kita karon. So ato ang first part, atong stewardship nga devotional para sa mga deacons, deaconesses, mga promiser no, sa mga manggihatag og mga tithes. Dire gihapon kita sa atong ika-50 nga week, generosity during scarcity. Tapos ato ang pagbasa karon, inyuhang i-prepare no ang 2 Corinthians chapter 8 unya Bible reading na kita karon kay aning anak kita sa Monday. At basahon karon ang verse 1 padulong sa 12. So maka na atong pagbasa diha sa atong first part og sa ato ang youth devotional no, atong second part, ato ang last day events. Dili na chapter 4 na kita og ang ato ang pagbasa na kita sa chapter 4 pages na to, 43 o 42 no. So ang mga title niya na God's people keep his commandments no. So ang chapter 4 nga title, ang chapter 4 God's last day charts. So mo to, God's people keep his commandments og ang Esa di have the testimony of Jesus. So mo na tong second part, atong third part devotional na to for all. So diri kita sa December, when I consider thy heaven. So sa December 12 na to nga pagatun-an, gitaytulan diri no. Pero nakita sa pages 363 og series na to karong semana, God's throne and angel ministry. Title na to karon nga adlaw to pagatun-an, God's dwelling future home of the same, o future home sa mga lenawas. So muna itong mga devotional no, atong first part, second part, third part o fourth part. So sa ato anadayong kitang mga Sabbath school no, ato ang fourth part, fifth o sixth ang ato ang Sabbath school nga part no.
So ang fourth part na to in verse, ang lesson 12 ang gitaytulan, Ascends at Endure, no? Ito kang sa ulgihap ng kita. Sa Monday na to nga pagtuon, December 12, Spiritualism Objectives. Uy, balik ka nung naulahi maning nag-spiritualism ka maning kuan in verse. Sa muna itong inverse, no, sa ito ang bracket sa itong mga senior youth, mga yung adults, ng mga professional. Tapos sa ito ang fifth part, ito ang sabas ko sa mga junior youth ng bracket, cornerstone connection kita. Ang series na season 12, Wiping the State Clean. Grabe, panghinlo. So ang ato ang pagkatunan sa Monday, 2 Peter 3:10. So mana no nga teksto. Tapos atong 6 ug panglasa na to nga part, ang series na to sa lesson 12, the Biblical World View. Sa Monday na to nga pagtuon sa December 12, the Body as a Temple. So mao kana atong pagaton ano tungod sa lawas nga templo sa Dios. So mao kana ato ang mga hanay. Ang kining pagtuon gihatog kini kanato sa ato ang manubos ang atong source, Our Lord and Savior Jesus Christ, God Almighty and Holy Spirit. Magidiyugan sa grupong Adventist Youth Prayer Chain, ang small group sa youth, ang Power of 70, ang team item number involvement, personal ministry, Texas Bildili, ang long pilgrimage missionary and preachers. Report kini sa itong Communication Department, Region TV Ministry Department. Ato ang pasalamatan ato mga magkahumudyos nga nihatag sa kahigayunan nga pa dahil magkakamitan sa pagkawalan doon sa iyang mabulawan noon nga mga pulong. Madasigun nga mga pulong, no? Mahimulagin ato a message of truth, hope, no, and peace and more. So ato pod pasalamatan ato mga kahigalaan, mga kaigsoonan, kay sila ato ang contributors, no? Atong tiglayon, tighart, tigcare, tigtag, tigmention, tigshare. Makakapian pa sa itong video link, makasave sa video, maka-review siya sa ato ang mga video, no? Kay upload nato sa Facebook, no? Niya maka-review pagin siya sa ato ang mga podcast, no? Ang sa Spotify limited man kay kinahanglan man dai na siya og kanang premium, no, pero naagi hapon tay entry sa Spotify, no. Tapos sa ato ang mga Google Podcast diha mo daghan diha, no, og sa ato ang Anchor gyud nga site, no, ang podcast pod, og ato pod siyang i-live sa gabi diha pod siya maka-review, no. So inubanan sa pag-ampo, pagpamalandong, pag-ukab sa Biblia, sa iyang pagsubay sa atong pagpaminaw ni Nino, o makahimo siya sa pagpamalandong, tapos makashare dahin siya sa iyang palibot sa atong mga na-discuss diri. So dalay kung ikaw sa kaisunan at tanan sa imuhang pag-abuhaton. So salik pa kita magsugod at pakitag-update sa itong charts. Ay, Domingo man to siya, no? Sa LA man to siya nga time, pero walay LA, no? Nay-activity atong Jaconesa kay naga kung sila, nag-bait sila, no? Nakaligot sila dagat ng mga Jaconesa. So, nakaagan po itong holiday ang ilhang pagpangaligo. Ato ang half radio sa Retiquesio, wala kay marag na technical siguro nga problem ang atong half radio, no, na atong gabi o na. So yapin na ito sa pag-ambo atong half radio. So dili na kita sa ato ang countdown. Aniya kita sa di ba naikanta nga 12 days of Christmas, no? Importante din asya 12 days of Christmas, no? Pagabot nimo sa December 12, 12 gina siya. 12 na lang po dayon ang nabili. No, mo na siya nga. Di ka maglibog pag counting na pag sa 12 kay 12 days na lang po dayon na siya o Christmas ang nabilin. No, pagdagan na po ana sa
13, medyo din na po kakay kapokus. Wala rin pag ingon og 12, December 12, 12 days na lang po na siya ang nabili, no? Kay 24 man na siya sa gabi, eh. Diba? So, sa 12 days of Christmas, ang New Year ana 19, o oh, 19 days of New Year po na yun siya, no? So, mauna na atong mga update information. Magasugod na kita sa itong pagpamalandong. Pinaagi sa pagampo ang nasa kwarto. Kung makay mo siya pagluhod-luhod ang nasa gawas, yung loko pagampo kita. Makigdungan atong mga secret prayer, silent prayer, sincere prayer, prayer poll. Magdungan kita sa pagampo sa inyong mga needs ninyo ngayong pangampo, no? So, pagabuksan na ito ni Pinaagi sa pagampo sa Lord's Prayer sa Cebuan. Amahan na mo, anaa, sa langit, pagabalaanon unta ang imong alan, panhiya ang imong gingharian, pagabuhaton unta imong kabuton din sa yuta maingon sa langit. At ay mikaroon sa pagkaon na mo sa tagadlaw, ang kasaylo kami sa mga utang, maingon na kami sa mga kasaylo man sa nakotang ka na mo, ayaw kami itugyan sa manulay, kundi luwas sa kami gikan sa lautan. Kay imo ang gingharian ug ang kahong himaya hangtod sa kanturan. Amen. Yes, welcome kita sa ato ang first part, no, ang pagbasa nato sa atong stewardship ng devotional ato bakabono ang inyong mga Bible. Hard copy man ka na or soft copy application, no, pwede na siya o kapo, no? Dito kita sa ato ang teksto, 2 Corinthians o niya chapter 8 kita kay whole chapter 8 ang atong pagkatunan karon, o gano'n na lang siya ay 24 kapits, ka verses. Sa ato basa, no, 2 Corinthians chapter 8 verse 1 pa lang sa 12 na ganayon. Karon buot kami nga masayod kamo mga igsuon may tungod sa grasya sa Dios nga gikahatag diha sa Iglesia sa Macedonia. Uy, grasya sa Dios kaya sa Macedonia, no, Iglesia sa Macedonia, kay bisan pa na mapig-uton nga pagsulay man atong targeto kanila sa kasakit ang ilang madagayaon nga kalipay ug ang ilang tuman nga kakabus miawa sinoon ngadto sa kadagaya sa ilang pagkamanggihatagon. Kay ako makasaksi nga sumala sa ilang marangan og labo pag gani sa ilang maarangan, sila nagpanghatag sa kinabuton nga nangamuyo kanamo sa mainiton gayod nga unta paambiton sila sa buhat sa pagtabang sa mga balaan og kini dili ingon sa among gipaabot tinunoa. Una sa tanan sila mihatag sa ilang kagalingon ngadto sa Ginoo og kamo pinaagis kabuton sa Dios. So pala yun na ito nagbasa niya, ano, kay verse 5 pa ito siya itong ibasa. So ito pala yun na nagbasa. Ito. So pala yun kita sa pagbasa, no, nakaduyog na sa ito ang background ng 12 days of Christmas. Kay 12 days of Christmas naman ito. At basahan ang verse 6 pa doon sa verse 12 sa 2 Corinthians chapter 8. Tungod niini si Tito among gidala nga tibawason usab niya diha kaninyo ang pagpaamot nga iya nang nasugdan kaniadto. Karon maingon nga kamo nang haud man sa tanang butang sa pagtuo, sa pagpamulong, sa kahibalo, sa tanang pagkamainiton,
og sa inyong gugma alang kana kanamo panlimpasugi nga kamo manghawd usab unta mining maong grasya sa paghatag. Ako nagsulti niini dili ingon nga sugo kun dili ingon nga pagpamatuod. Pinaagi sa pagkama singkamutun sa uban nga ang inyong gugma sa tinuod. Kay kamo na sayod na sa grasya sa atong Ginoong Yesu Kristo. Nabisan tuod siya dato, siya nahimong kabos alang kaninyo aron nga pinaagi sa iyang kakabos kamo mahimong dato. Og naining butanga ako maghatag sa akong tampag labi gayong maayo alang kaninyo karon ang pagtibawas sa inyo nang dasugdan usa nakatuig karon dili lamang sa pagbuhat kundi usab sa pagtinguha aron nga maingon nga may tinguha man kamo sa pagbuhat nili pagatibawason usab unta ninyo kini sumala sa inyong marangan. Verse 12, kay kun anaa ang pagkamatinguhaon kini pagkahimutan sa pagdawat sumala sa unsay anaas tao dili sumala unsay wala kaniya. Sa mga tumanindot nga mga teksto atong gibasa no ang 2 Corinthians chapter 8 verse 1 to 12 sugma padayon nato ang nanghibili no 13 to verse 26 kibali. So andama ang inyohang mga promise, mga promiser. Kay mag-aampo kita. Mampo kita. Lord, in your infinite grace, you do not lock down on what we have brought to you. We thank you for the privilege of participating in your mission. In Jesus' name we pray. Amen. Sumao ka na ang ato ang first part. Ganoon kita sa ato ang second part sa atong youth devotional. So ato ang second part ng last day events no chapter 4 kita. Gitaytulan God's last day charge. Ay, last day charge ko no. So mo to ang quiz no ang 43 o kanang ano pali siya no 42 to 43 no or 44 ano to na edit na no. So nagkanayon God has a charge on our who are lifting up the downtrodden law and presenting to the world the lamp of God that taketh away the sins of the world. There is but the charge in the world who are the present time standing in the breach and making up the hills, building up the old waste places. Let all be careful not to make an outcry against the only people who are fulfilling the description given of the remnant people who keep the commandments of God and have faith in Jesus. God has a distinct people, a charge on earth. Oh, nalagay siya charge on earth, no?
second to none, not superior to all in their facilities, to teach the truth, to vindicate the law of God. My brother, if you are teaching that the seventh Adventist church is Babylon, you are wrong. The book of Revelation focuses on two seats of God's people, the visible remnant, mabasa sa Revelation 12:17, and my people in Babylon, sa 18:4. These chapters deal with the former, and the chapter 14, the loud cry, deal with the latter. So now we have the testimony of Jesus, nga title. As the end draws near, and the work of giving the last warning of the world extend, it becomes more important for those who are accepted present truth to have a clear understanding of the nature and influence of the testimonies God in His providence has linked with the work of the third angel's message from its very rise. Men may get up scheme after scheme, and the enemy will seek to seduce soul from the truth. But all who believe the Lord has spoken through Sister and has given her message will be saved from many delusions that will come in the last days. There will be those who will claim to have visions when God gives you clear evidence that the vision is from Him. You may accept it, but do not accept it on any other evidence, for people are going to be led more and more astray in foreign countries and in the America. Ano selected message nga libro mabasa. So muna ito ang second part natong pagbasa sa last day events natong libro na kita sa chapter 4, no? So mato ang mga page na to, 43 mato ito, 44, no? So mao ka na ang ato ang devotional sa mga youth. Mapasin na kita sa itong devotional for all, no? Kay hapit na ginipon na human yung devotional for all na ito, atong with God at doon, no? Pila na na page anima human na iyahang basahaw, no? Sa kuan man ni matapos sa December 31. So sa December 31, page 382, no, 382. Nya karon sa December 12, ania kita sa 363. Uman niya itong pagtuon, no? Sa December nga title, When I Consider Thy Heavens, Auxiliary sa karoon, God's throne, an angel ministry, God's dwelling, future home of the Sib, ato pagkatunaan karoon. So, ang ato ang K-Tix, inyong favorite kayo nga K-Tix, no? Ang John 14, 1, 2, 3. Kanto ka nang, let not your heart be troubled, no?
sa ating kinibasahan sa international nga language o nasa Ingles, lagi quote diri. Let not your heart be troubled. Ye believe in God. Believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. So makana no sa John 14 1 2 3. So nagkanayon diri sa Bisaya, Cebuan. Kinahanglan dili kagool ang inyong kasing-kasing. Sumalig kamo sa Diyos ug sumalig asab kamo kanako. Sa walay sa akong amahan ana ay daghang puy-anan. Dili pa maingon baunta ako kanimo kaninyo. Nga maadto ako aron sa pag-andam ug luna alang kaninyo. Ug sa maadto na ako ug makaanhi na ako. Makaandam na ako luna alang kaninyo. Mani ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo ngani uban kanako. Ngan hiuban kanako aron nga diin gani ako ato usab kamo. Grabe na nga siya nga saan no ra kanang inamigo ba nga magsabot-sabot sila ba. Masulti siya nga uy daghay balay sa ako ang luna dito sa akong amahan na mansion dito ah. Nya ngayon nga aga joke man siguro ka no. Pero maingon pa rin siya nga kung nag-joke ra ko ako ang maning kamot no. Mula ka ako diri mag-andam ko no. Di ba? Naingon ang Ginoo. Og sa kung maka-andam na siya, mabalik siya, no? Kay mawaya ang gisad nga mag-uban kay bali no. Kung asa siya, tua usab kita. Sumana ihag yung gi promise diri ano? Nga to po siyang saligan ang ihang gi saad nga naagil sa ipagpaningkamot no. Pero mao man lagi to no nga ensure na nasayang amahan daghay puy-anan no. Pero ang saligan nato nga mag-uban kibalita sa Dios no, mga kamay journey kibali with God no. Ato na siyang saligan sa teksto nga gipadasig nga kung asa ko na siya tuwa usab kita. So ati gina siyang i-appeal sa mga pag-ampon nato no, nga sa iyang pagtuman na sa iyang mga gisaad sa iyang mga promise nga asa siya tuwa usab kita no. Pareha sa the penitent thief no, ningon siya nga Lord remember me when you are in paradise. Pero gisaad diyan na niya unadaan no, nga asa siya tua usab kita. But nakabasa siguro itong tip on the cross ani no, nga kumadto siya sayang paraiso makauban po doon ta na to ang tip no, katong tip o kita gisaadan no. Kaya manday na siya gihatag na saad mo nga kana nga saad no, ato siyang baka tumano ng iyang mga gipangsugo no. Kay mamalagi no, asa siya to sa kita kana kung aduna siya ay kalipay no sa iyang katauhan nga mahimo nga ganti di ba. Kana nga pagpangandam mahimo siya nga ganti sa iyang mga nisunod din sa iyang no, nituman sa iyang no. Wala mura gula man na diyan nagtapos no, paingon nga daghay luna sa iyang puloy-anan ihatag raba niya inana kasayon no, di ba? So naa kay tahas ana di ba? Sumuna siya nga
magmalipay yung giga nga makaalagad sa Ginoo para sa panahon nga iha nang ihatag ang ihang mga promise, no? Diha mahibaw-an nga kahimutan pag kaniya, no, sa imong mga magimpang buhat, no? So ato dugangan ato pagtuon sa content, no, ito pagabasahon, God's dwelling future home of the saint before ransom is strong as the holy city. Oh, is God the holy city, just open wide the pearly gates. Uy, ganoon as pearly gates, and the nation that have kept the truth enter in. O, katugin is yung nagtuman sa iyang kamatuuran, no, manulod. There they behold the paradise of God, the home of Adam in his innocency. O, innocency, so, pasi nakasalan, no? Then the voice, richer than any music that ever fell on the mortal ear, is heard saying, your conflict ended. Alah, managi ko nung akibaka, no? Come, ye blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. Grabe ba na yung pastara. Hindi kan pasok katukod. So, basa sa The Great Controversy, no? Page 346. Mula ginang, kundi ginang masakot ang Ginoo. Imo na lang lang tugion kay laliman baka na nga pagka-preparation sa so, wapan natukod ang kalibugtan, no? Kapilar ba ginagibalik-balik, no? Then I saw very great number of angels bring from the city a glorious crown, a crown of everything, with his name written therein, as Jesus called for the crowns. Angels presented them to him, and with oaths on right hand, the lovely Jesus placed the crowns on the head of the saint. Kaya taga anag ko ano crown, marag ka ng graduation ba nga na ay certificate, no, crown. And the same manner the angels brought the harps, and Jesus presented them also the saints, and commanding angels first struck the note, and then every voice was raised in grateful kanta na happy praise, and everyone is carefully sweep over the string of the harps. Diba ka itong ipakita nga video nga namangha itong iro nga tanaw ato ang namasko nga gamit ang harp, no? Tanaw itong mayong ino, focus din siya sa kanang string nga gipatugtog, no? Oh, ang diri ah dito gamit po ang harps, no? Sending forth redeem company to the gates, sending forth melodious music in rich and perfect strength. Then I suggest us lead the redeem company to the gate of the city. He laid hold of the gates and swung it back on its glittering hinges, and bade the nation that have kept the truth entering. Within the city there was everything to please the eye, rich glory to behold everywhere. Grabe nga paghanduraw naman atong natunan sa ito ang third part natong devotional for all, ang pagsulod kibali sa holy city, no, nga naisgutan dito nga tapos na kuno ang away, di ba? Your conflict ended. Unya ginan niya nga blessed, no? Come ye blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the earth. No, katupak nga gikan palagi sa
No? Prepare for you from the foundation of the world. No, bigyan na siya kayo. Na-appeal po na niyo sa pag-ampo, no nga. Natagahan na nagikan pa sa pagkatukod sa kalibugtan. No? Ma-appeal ka niya na nga, ignong ka nga, blessed of my father. Diba? No, kay, ang sato sila na kabatong gikunog testimony, no? Jesus Christ, nagatuman sa iyang commandments, no? Og na kanato nagi mga pag kanta praise na yung mga harp, no? Tagaan og corona pagka nais kayo nga handuraw, no? Sa pagsugod sa sulod sa Holy City, no? Nga mahimo ang purong-purong, di ba? Regalo katong corona, no? Dili lang Luna Mansion kundili sa pagsulod gini mo nga makasulod na kasulod sa iti na akibalay mahatag sa imo ang corona, no? Kay diha mapuna siya ma-identify, no? Nga wala gyoy kolorum nga nakasulod sa langit, di ba? Kay kung makasulod ka nga wala kay corona, di ba? Oh, murag wala ka ni agi sa kanang proseso, no? Sumana siya nga. Ayan po buday nato na nung appeal kita sa corona, no? Sa pag sulod kibaligid sa Holy City, no? Sa iyang mga pinilangga nga hindi gugma sa Ginoo, no? Sumaw ka na atong devotional for all sa atong weekend at dawn. Muproceed na kita para sa atong mga Sabbath school lesson, no? Kay mauto ang first part, second part, third part ang devotional nato, no? Tapos karon atong fourth, fifth og sixth, no, pang last nato atong Sabbath school nga mga lesson. So unahon nato ato ang end verse, no, para sa ato ang bracket sa mga senior youth, no, yang adults nga mga professional atong pagtuon, no. Sa series na to, ay, lesson 12, niya 12 days of Christmas food. Kuya food, no? Lesson 12, Ascends at Endor. At pagtuon sa Monday, December 12, Spiritualism Objective. So, balikan na to ng spiritualism, no? Dito pa bagi hapon ni kang kining Saul, no? So ato ana basahon ang insight, no, sa ato ang pagtuon sa December 12 sa Monday, spiritualism objective, na gini objective spiritualism, no, klaro nato ni interpreter ba kita. Where did the doctrine of the immortality of the soul come from? O, asa kong logika, no? Ang doctrine sa immortality of the soul, nga, dili mapatay, no? Nga, maglatagaw lang, no? Manghadlok. Asa gika, no? Certainly not the Bible. So, wala siya sa Bible. Mga higalang makaisunan. Eight and felt threatened with Jewish theology in the deus diaspora. Uy, dito na yun po na sa Jewish, no? Diaspora. Diaspora. From Greek philosophy and entered into the Christian church and the earthly church. Father invaded from the Hellenistic culture. The Roman Catholic church then embraced as heresy along with Sunday worship. And the idea of an eternally burning hill. Uy, tsaka na ba? Sayop, no? Eternally burning hill, no? When Protestants broke away from the mother church, they're never able to discard these three heretical doctrines. Ah, heretical din as nga doctrine, no? 6 a.m. According to Roman Catholic theologians and of Rhine Protestants, so speak,
still carry in their pocket of pictures of their mother and a lack of hair. So na anak kibali sa libro ni Kuanujan O'Brien. Padang kita the doctrine of immortality of the soul has a ecumenical implication. Nathaniel Pietalmaus, who was governor of the territory of Wisconsin and a senator of New York, became convert of spiritualism. He claimed that the spirit of the deceased John C. Calhoun visited him on a regular basis, according to Sir Arthur Conan Doyle, on two separate occasions, in two different years, and from two different mediums. Talmags asks that the objective of spiritualism, objective of spiritualism were. The spirit replied on both occasions, to draw mankind together in harmony and convince skeptic of the immortality of the soul. Oy, skeptic na. Arthur Conan Doyle, The Aids of the Unknown, sa libro na niya, no? Conan Doyle was also a spiritualist. He wrote about the ecumenical agenda of the spiritualism. I believe that one of the ultimate results of this movement will be to unite Christianity upon common basis so strong and they self-sufficient that the quibbles which separate the churches of 2D will be seen in their true proportion and will sweep away or disregard. So nagya po na libro ni Conan Doyle. The Book of Revelation describe how at the end of days, so di haran na sa Book of Revelation na describe, no? A spirit of devils will go the king of the earth and the whole world to gather them for the final battle against the God. The prophet Isaiah warned again the spiritualism and exalted the word of God as the only litmus test of truth and error. And when they say to you, seek those who are mediums and wizards, a whisper and mutter should not be a people seek their God. Your God, should they seek the dead on the behalf of the living? To the loan, to the testimony, if they were not speak according to this word, and because there is no light in them. Oh, ito no. Oh, wala sila, kaya kangit-ngit sila. The Bible is the great detector of error. Uy, ito rin ang Bible. The light that rebukes the darkness of the Sion chamber. Yet today multitude replace the Bible with a multitude of human authorities such as science, so-called tradition, philosophy, feelings, emotions, signs and wonders, preachers, theologians, and testimony of the senses. Satan uses angels, channelers, astrologers, card readers, uy, yahadi ay ng mga gipanggamit, no? Crystal bull, guesser, palm reader, psychic,
and supposed spirit of dead saints, because this method are entirely under his control. Our only safe is to trust the Bible and the Bible only. So magin natong safety, no? Saligan nato ang iyahang pulong, ang Biblia, kay daghang ka itong mga paglinglang, no? Astrologer, card reader, crystal ball, no? Geyser, psychic. Oh, ang sapat to, no? Oh, question, mga classmate. What question emerged after studying this passage? Nabak ay nabugna nga pangutana diha, no? Kay maulag ito na gihatag nga pangutana nga asagikan ang immortality of the soul, no? Diba? Siguro mo kutro pa nga nganong dito nga mapuna siya nga kanang theory na na immortality of the soul. Satan lagi hapay kapaigo anak, no? What part are difficult? What's ang party nga difficult, no? Kuwi mo ko anong difficult na siya kay murag maglisod naman lagi, no? Na sulod na ganit sa mga tradisyon nila, no? Pero mo to, ang ato lang yung safety, salig ta sa Bible. O kung magsalig ta sa Bible, magatuon din hinaunta sa iya, no? Sa Bible, adlaw, gabi, ih, no? Para dili ka ma linglang kibali, no? Dili ni mo ipaluya ang Bible, no? Niya ang kaluwasan manggod, di po ni mo basihan nga ikaw rin nagbasag Bible, ang uban di dahil maluwas kay wa sila nagbasag Bible, no? So ang ginuora na siya magapaigo, no? Kaysa ato man laging nahibaluan, no? Pero ang mga gipadasig sa ato nga ipa tubo gigani nato ang atong kahibalo sa Ginoo, no? So, sa lain po ito nga pamaagi husgahan sa Ginoo itong wala nakahibalo sa iya, ha? No? Pero sa kitang mga nakahibalo, patubuon na ito, no? What other principle and conclusion do you find? Oh, napakai conclusion ni Gala. Para sa pangutan na mga classmate, what is the contemporary idea that the Bible has shed light on for you? Uy, contemporary niya makahatag ko ng light, di gina siya makahatag og light kung contemporary lang, no? Kay ang makahatag og kahayag sa ato, ano? Di ka nagid kang Jesus Christ, no? I am the way, the truth, and the light, no? Sumao ka na atong natunaan sa ato ang fourth part, no? Ang pagtinaw na to mahitungod sa asa to heretical, no? Heretical doctrines or heretical doctrines, no? Katong immortality of the soul, katong burning fire kuno sa inferno nga way pagka palong, no? Pero naklaro kita ato, no? Kay daghang gyud kayo mga pamaagi ni Satanas. Dita magpaling lang, Bible na Bible alone, sola scriptura, no, ato saligan, no? So diri na kita sa ato ang sixth part, no? Pip nga part para sa ato ang mga junior youth, ang Cornerstone Connections. Og diri kita sa atong lesson 12. Wiping the estate clean. Oy, pag-wipe ko na sa estate clean, no? So ato balikon og basa ang memory text, no, kay medyo paspas man tagahapon. Sa 2 Peter 3:10 kay mao po na atong pagtuon. So ato siya basahon ang ato ang English kibali nga edition og kabunan ninyo ang Bisaya, no, sa 2 Peter. Kaya ito pamalandugan. Chapter 3. Ikaduhang Pedro, chapter 3, verse 10.
Nagkalayon atong critics diri. Ah, but the day of the Lord will come like a thief. Ah, mo dining like a thief, no? Nagkawatan. The heaven will disappear with a roar. The elements will be destroyed by fire. And the earth and everything done in it will be laid bare. Oh, mabot ko nung kanang kawatan. Unya, mahanap ko nung langit. Nabasaon din sa Bisaya, no? 2 Peter chapter 3 verse 10. Apan ang adlaw sa ganoo maabot sama sa usa kawatan. Og onya ang mga langit mawagtang. Oban sa dakong dinaguok. Og ang kasugdanan sa kalibutan. Mga tunaw sa ilabiyang kainit. Og pagasunogon ang yuta. Og ang mga buhat nganian ini sumana no adlaw sa Ginoo nga like a tip man gyud di siya mahibaw ano kay mukalit lang siya nya mamahanaw kuno ang langit tung naon ra bayon ang kalibutan. Sa to basahon ang inside. The key text tell us that Jesus coming, oh, he's coming, no, will be a surprise, no, kay like a tip lagi. And that the earth will be demolished and scrubbed, kay punaw. Amo day nang ko ano atong pagtuon sa state clean kay pagtunaw des kalibutan no. What's the news tonight? Make a mental note of all the things should like to see wipe from there. The pain, the heartbreak, the wars, the famine, the gunshot and the violence, the poverty, seeing everything. That is happening around the world. How do you feel about pre-start? Uy, pre-start. Pre-start sa computer na, may pre-start sa computer na, wala ka nang ga-restart ka. What things in your own life would you wipe? Plain, uy, things, no? Kay kuan ra bata, musulod ra bata sa kanang New Year's resolutions, no? Ma-wipe gid unta na ang mga butang, no? Nga kanang mga kadautan, di ba? No? Pero muna, no, atong hibaluan nga natas kadautan, no? Di ba? Kay kung imo i-example ni mo sa imong lawas, no? Kanang samad ni mo nga, marag mo na siya ang kadautan sa imong panit tibalik kung nakay samad. Gusto ni mo maayo imong samad, no? Diba? Mawala na siya. Pero kining kadautan nga batasan sa imuhang karakter. Kung imo lang napon siyang ma-identify, gusto ko ka nga ma-wipe up na, no? Mawala. Diba? So imo gina siyang wala, o no? Pero inubana na siya sa pagtabang sa balang espiritu. Mo na nga ma-identify ni mo nga naagi sayop, naagi sala, naagi samad, no, naagi kanang problema, no. Pero kung di gyud ka ka-identify kay kulang gyud ka pag kanang pamalandong sa iyang pulong, unsa pa may imong waipon, wala man, di ba? So mo na nga naagi kay ma-identify, no, nga ang imong pagkinabuhi namo ko sa kadautan, naman ko sa gahom ni Satan. Dili ko magpagahom. Wala na ba, no? I-wipe na to. No, kay kahibalo. Nakita. Nga ang kalibutan, gigani ang pagatunaon sa umalabot, no? Motong panawagan diha, ano, kung inyo nang padayon og basa, nga magkinabuhi lagi, no? Sa pagka-Diyos nun, og sa pagka-balaan.
kung kahibalo kita nga pagatunawon ang kalibutan kay mahimo pud nato siya nga kanang gi-require sa Ginoo para mapadali ang iyahang pagpadayag, para masipika sa iyahang kapungot, di ba? Manang iampo na to sa Ginoo nga kanang ang pag-identify sa ano sa mga evil nga mga things nga naa sa imuha, ma-identify ni mo na ug ang Ginoo lang gid pod ang imuhang ipa tanggal niya na no inubanan sa imuhang pagsabot no sa kamatuoran nga imuhang matuman ang iyahang kabuhaton no. So mao ka na ato natun-an ang mga youth no sa ato ang junior youth sa atong Cornerstone Connection, mga higalag mga kaigsuunan no ang panahon gyud sa pagtunaw sa kalibutan no. Sali pa kana mahitabo ikaw una magtunaw sa imuhang mga evil nga mga acts no nga nahimo di pangbuhat para kahimutan kita sa Ginoo. So mo proceed na kita sa ato ang 6th o panglast nato nga part no. So welcome kita sa atong Bible study on a lesson Marathon Lesson 2022 Communication with God. I will Caswell sa Exology Edition con 6th part. Diri na kita sa 6th nga part no. At magtuon sa Monday December 12 the body as a temple. Ato kana siyang pagatun-an no mga magtutuon sa pulong sa Jews, learners of the scripture, mga kapaglaom, mga kapalandong, brethren and friends, mga ka my journey with God, mga pinlangga minahali ni kugma sa Jews no. Mag-uban kita sa pagmalandong sa iyang pagtuon sa iyang mabulawanon nga mga pulong. So kung makig-uban kamo andama ang atong mga hard copy no nga mga Bible lesson notebook ballpen application nato nga offline nato ang PDF SSQ ug ato ang mga online nga application nga gi-prepare sa atong conference no, ang Sabbath School and PM ug ang Sabbath das Adventic no, Sabbath that is called that Adventic that ayo mga to kita ni ana no, para makakuha kita og mga Cebuan pod nga mga language no ato ang mabasa. Atong pagtuon sa ato ang Monday's lesson. The body as a temple. So ato abasaon ang iyahang insight. The dualistic theory of the mortal body with an immortal soul has generated various theory from the human body. Marag na kunik na dahil punta sa kung ano inverse. Kay naalagay dualistic no sa theory sa mortal nga body kay na ay immortal soul no. Nailanggi apil-apil sa ilang pag theory no has generated various theory from the human body. For example, for the ancient Greek philosopher, the human body was the prison of the soul. Kuya kayo. Kaya pag tiyan, no? Ang human body, prison na puno sa soul. With us, liberated by death. Ah, dito siya makagawas no? Sa kamatayon. In an echo of this pagan concept. Oh, pagan concept na siya. Many Christians today believe that the body is a temporal housing of the immortal soul. Which will reintegrated with the body at the resurrection. By contrast, fantasies
And yes, make the human body divine. They believe that the God and the universe are one and the same. For them, all things are God, and the human body is part of one single integrated, the universal divine substance, surrounded by conflicting theories. On the subject, we must stand firm on what the Bible teaches regarding the nature of humanity. Serihat samu warog, no? Segitu dulu lang din sa Biblia. So natin pagkabasahan diri ang 1 Corinthians 3:16-17, 1 Corinthians 6:19-20. Oh, mga 1 Corinthians 10:31. How can the understanding that our body are the temple of God, oh, temple of God ini, and the temple of the Holy Spirit, so positively influence our lifestyle? So basa kita. So ang 1 Corinthians 3:16-17. So ato na siya basahon sa Cebu, ano? Wala ba kamu mahibalo nga kamu templo sa Diyos? O nga ang Espiritu sa Diyos nagpuyo diha kaninyo? Kung adonay mo guba sa templo sa Diyos, ang Diyos maglaglag kaniya, kaya ang templo sa Diyos balaan. Ugmao ka na kamo. Diba? Lago ng guba sa templo sa Diyos. No? Ang templo sa Diyos, kamo. Sunod, 1 Corinthians 6:19-20. Oh, wala ba kamo mahibalo nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga naa kaninyo, nga inyong nabatunan gikan sa Diyos, ug nga kamo dili inyong kagalingon, gigipalit na kamo sa usa ka bili. O sa himaya ang Diyos diha sa inyong lawas. O mga po na, no? Himaya o na to ang Diyos atong lawas, kung mahibuan na to nga gipalit na kita, no? Sa bili, sa lugo, no? Kung tayo sa cross ni Jesus. Sunod, ang 1 Corinthians 10:31, atong favorite, no? Nga whatever you eat, whatever you drink, whatever you do, do it for the glory of God. Nagkaroon yung saya. Basta, kung mukaon ka, umuinom. Abisan onsa nga imong buhaton. Buhata ka na. No, buhata ang tanan. Alang sa kahimayaan sa Diyos. So, buhaton na ito ang tanan, no? Sa kahimayaan sa Diyos. Sumana, no? Nga ma-understand gid nato, no, nga kanang templo sa Diyos ang lawas, no? Pero dili siya kanang pag-understand sa tinawhano, no, nga ukabunin mo na iyang mong kasing-kasing, no, sa mga parensik ng mga isod. Habay ginawa, wala man. Diba? O sa pagpasabot niya na, ano, nga templo sa Diyos ang atong lawas, kung siya faith siya nga pagpasantop sa Ginoo, no? Nga kargo kibali sa Ginoo ang lawas o sa katao, iya ka na, no? Iya ka na pag-aatimanon, dili lang ikaw ang tag-iya sa imong lawas, kuni ang Ginoo, no? Ug diha gani siya magagahom, no, sa imong lawas, no? Mauna nga ang paghigugma nato sa Ginoo, diha po nato mapakita, no? Kung kiyonsa nato pag-atiman ang templo sa Diyos, no? Kung dili mo siya atiman nun, gubaon ni mo, gubaon mang pukuno ang maguba sa lawas, no? Anya kay imura ba tong lawas, mauka mo, no? Sumao na nga, ang lawas, ikaw ang mag-care niya na, imo ka nang i-care
kay nadiha ang templo sa Diyos, di ba? Oh, tanawaragin ng mga huna-huna sa mga pagtoo sa pig, no? Nga apil gid ang Ginoo sa imong lawas. Dai kami ngon nga lawas na ko niya, ako'y bahala, no? Di ba? Kay daghan ra bagi kanang no? Abusado nga lawas no nining kapaskuhan, no? Pero kung i-appeal nimo na sa imong nahuna nga ang lawas nimo gi prepared po na siya sa Ginoo, no? Templo sa Diyos, no? Mao nga di kita na ka maghinampog nga imura ng lawas, no? Kay gipanag-iya na ganina sa Ginoo, di ba? Whatever you eat, whatever you do, no, sa kahimayaan sa Diyos, no, do it for the glory of God. So malagi na nga mga pamamaagi nga di nimo siya ma-against, no, sa pagkaon, sa imuhang pagbuhat, no, sa imuhang mga pagplano, di ba? Connected na nga makaglorify ka sa Ginoo, di ba? Makahimaya ka sa Ginoo, di ba? Imong lawas ipaadto nimo na sa balay lampuanan sa Diyos, simbahan, o mahimaya ang Ginoo, di ba? Dili nimo siya hugawan sa mga dulumtanan, mahimaya ang Ginoo, di ba? Imo siyang atimanon, no? Sayo nimo siya pakatugon, no? Na mga paghimaya, no? Imo siyang i-exercise daghan, no? Dili kibali nimo abuksaran, no? Ang paghimaya sa mulawas sa Ginoo, apil man ka maka ambit man ka, no? Ikaw man ang beneficiary, no? Sa pagkanindot ana nga gipadasig sa ato ano nga himayaon nato ang Diyos, di ba? Sa ato ang lawas. Padayon kita sa itong pagtuon, no? Sa insight. Both Adam and Eve were created in God's own image. And likewise, oh, mabasa diri, Genesis 1, verses 16 to 7. Then God said, let us make man in our image, according to our likeness, and let them rule over the fish, and the sea, and over the birds of the sky, and over the cattle, and over the earth, and over every creeping things that creepeth on the earth. God created man in his own image. In the image of God, he created him. Male and female, he created them. So manang example ang pagmugna sa usa ka tao, aduna siya'y katuyuan, no? Ang pag-atiman gitong sa mga tanan halos inhabitan sa earth, no? Mga hayop, mga animals, bisig katong gakamang sa yuta, no? Di ba? O dili gigitan ka kung ano? Tapos man nagipasantok, no, nga gimang tao sama sa dagway sa Diyos. It was reflected not only in their character but also in their physical aspect. Because that image was marred and even hidden by the presence of sin. The work of redemption is to restore human beings, including their physical health. Oh, ang redemption, no? Apil dia yung physical health. To the original condition, to the degree possible for being unable to partake of the tree of life. Bam kambita sa tree of life. This restoration is a lifetime process. A lifetime process that will be completed only at Christ's second coming. Oh, second coming, sir. Ma-completed when the corruptible puts on incorruption
an immortal, become immortal. Balik-balik kita ni ana sa 1 Corinthians 15:53-54. For the visible must put on the imperishable, and this mortal must put on immortality. But when this perishable will have put on the imperishable, and this mortal have put on immortality, then will come out saying that is written deep is swallowed up in victory. Mapili na ang kanang kamatayo, no? Kay imperishable naman, no? Sunod, the Apostle John wrote his friends Gaius and Gaius. Beloved, I pray that all may go well with you and that you may be in good health. O kanang good health. Says it is well with your soul. Oh, sa 3 John chapter 1 and 2. No, sa nga version NESB. Beloved, I pray that in all respect you may prosper and be in good health, just as your soul prosper. Oh, prosper, you know. Ever recognize that the human being is an indivisible entity, and the religion embraces all aspects of human life, then we should consider the protections of our physical health also to be a religious duty. Uy, physical health, religious duty. Mula gina nga, isimba ni mo, no, kay religious duty. No, ihimo ni mo sa iyang buluhaton, no? We should be guided by the inspired principle, whether you eat or drink or whatever you do, do all to the glory of God. Magina atong ko, ano? Sumahim po na nato nga. First message na po nato na, baliko na to na karon, oh. Nga whatever you eat, whatever you drink, whatever you do, do all the glory of God. Oh, 1 Corinthians 10:31. But remember that we still live in the world where God people can do their best and yet suffer the consequences of the sinful human nature and the sinful environment. Mao na ang hinumdumi igala, no? Nga bisig mahimo ni mo na ang pag-glorify sa Ginoo sa mato, no? Pinaagi sa kaon, pag-inom o bisig sa kabuhat. Pero kay naaman ra kita, no, sa suffering, sa consequences sa kalibutan, mao nga magigihapon ni ana, no, daghan gani mga pastor, no, nga moagigid sa kanang mga heart attack, no, di ba? Dili mo sila masisi nga wa ba di nila na glorify ang ilang mga lawas nganong nangasakit man sila, no. So diha na pud na siya nga rason tungod kay ato na na-adapt ang sinful nga human nature nga mauto na atay suffering sa mga consequences, no? Huwag na po na yun sa paglapas-lapas ni mo po sa mga gimpang bawal, di ba? Oh, makuha magod ni mga sakit sa kanang mga pagtrabaho ni mo, no? Kaya gihatag magod na siya nga course kang adan nga makakaon ka pinaagi sa mong pagtrabaho, pinaagi sa singot sa pagtrabaho, mga bikil-bikil, di ba? Ang mga kalawasan o mauna nga moagi sa medication, ang doktor mo tambag nga mauna ni ang imuhang pag-aimnon, mauna ni imong bawal, no? Kaya kung lapas-lapason niya ang gihatag nga mga bawal sa doktor, o mauna mo samot, no? Umaw na nga maabot yun ang kanang mga problema, no, sa kalawasan. Pero mo lagi na nga diha to nagsugod sa sinful human nature nato, no, nga bising mahimo ni mo na ang 1 Corinthians 10:31, dili ka insured nga dili ka masakit, di ba? Pero padayong naging ka no, nga ang imong himayaon ang Ginoo, no? Kanang bias lang ta ba? Dili lang kay
sa mga walay sakit, sa mga atong pasantbog, no, kay bisan dili na sa naanay mga balatian, no, dialysis, ga kuan sila, maintain silang mga tambal, no. No, dili ingon nga naanay tayo sakitin, na nato himayaon ang Ginoo, no. Sa padayon kita nga whatever gihapon on sa ato ang pagakanon atong pagaimnon, mahimaya nato ang Ginoo, no, nga atong pagabuhaton. Naman na siya itong paghinduman. No, but remember that we still live in the world where God people can be their best and yet suffer consequences of the simple human nature and sinful environment. So we should trust in God and do our best. Umani ang tambag, no? Tanan, masakiton, ugi masakiton. Trust in God, no? Do our best and we live the result with God. Oh, diha na to maklaro, no, ang mga resulta, no? Nga padayon ta ang pagsalig sa Ginoo, no, paglaom nato sa Ginoo. Ug mahimo nato gyud nga mahimaya nato siya, di ba? Sa tanan nga atong pagabuhaton. So diha na nangatapos, no, ang ato ang mga pagpamalandong sa ato ang Bible study on a lesson, Marathon Lesson 2022, Communication with God, I Will Gospel, sa Hexology Edition con 6 part. So ato ang 6 panglasos na itong part, ang itong itunan, the body as a temple. So muna itong itunan sa ato ang Sabbath school sa itong mga hamtong sa series Lesson 12, the Biblical World View, no? Biblical World View. Tapos sa ato ang Sabbath school sa ato ang mga junior youth, no? Ang Cornerstone Connection sa itong itunan, 2 Peter chapter 3 verse 10, pagtunaw sa kalibutan, no? Tapos sa ato ang inverse, no, ato ang part na part ang sabas ko sa ato ang mga senior youth, mga young adults, ng mga professional sa Monday at Tuesday, December 12, spiritualism objective. So mga pagling lang lagi na siya ni Satan, no, safe lang lagi na ito padayon kita tun sa Bible, no. So mga itong mga sabat ko lang, ito ang mga devotional. Ang third part, ito na ang devotional for all, ang with God at God, no? Dari kita sa page 363, when I consider the heavens sa December. Aga ito kito na ang karang series, God's Run, an angel ministry, God's dwelling future home of the saved. At ito ang karoon nga adlaw. So sa ato ang second part, atong devotional sa mga youth, ang last day events. At ito ang ano, chapter 4 kita, page 43-44, no, at ito ang. Tapos sa ato ang fifth part, naka-installment na kita sa ato ang Bible reading, no, sa 2 Corinthians chapter 8, ito na basa ang verse 1 padulong sa verse 12. So ugma pa dayon ato basa verse 13 padulong sa verse 24. So mao kana atong mga natun-an ining mga takna, ato himayaon ang Diyos, no. Ato kini pagatapuson pinaagi sa pag-ampo ang nasa kwarto, kumakay mo siya pagluhod-luhod ang nasa gawas yung dako ang kampo kita, makidungan, no, atong mga secret prayer, silent prayer, sincere prayer, prayer poll. Magampo kita sa Lord's prayer o mag-bendiksyon kita. Our Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our deep as we forgive our debtors, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the glory forever. Amen.
And now may the Lord bless you and keep you. May the Lord make his shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up countenance upon you and give you peace now and forever. Amen. Daga salamat sa inyong pagpaminaw sa pasunod ng itong tulumanon. Ang pagpamalandong sa iyang pulong sa matag-adlaw sa matag-gabi. Makinig ang iyong Bible study and lesson. Martin Lesson 2022, Communication with God. I will gospel sa Hexology Edition. Kan 6 part. Dari kita layo no sa mga semana sa December, ikatulong semana no. Third week ibali sa December og 12 days of Christmas kita karon kay ania kita sa December 12. So hantod sunod gayon ang Dios magaplanin kayo may dalasanan dalaygon ang Dios.